Sugbo, Pilipinas, kini ang Sugbo News Update. Sa paghatag og maayong healthcare services sa mga Sugboanon o pagprotektar sa mga health workers sa lalawigan sa Sugbo, si Governor Pam Bariccuatro niluwat og executive order ang pag-umol og grievance committee alang sa mga public health workers. Ania ang report. Ang pag-aumulon nga grievance committee mao'y gikatakda nga mudawat sa mga reklamo batok sa mga health workers sa 16 ka mga provincial o district hospital sa lalawigan sa Sugbo. Ang maong komitiba mauusab ang maminaw ug mopatunga aron pagresolbar sa mga issues. Sa grievance committee, gusto usab ni Governor Pam Bariccuatro ang patas ug transparent nga pag-imbestigar sa reklamo nga naglambigit sa mga health workers. I mean, we hope na the people will feel na they're looked after in all aspects, na dili ra with good things, but also they also have the right and the privilege to share things that are not going well sa ilaha og any grievances. Ang executive order ni Governor Pam Bariccuatro sa pag-umol og grievance committee nagpadayag lang sa paghatag og kahigayunan sa publiko sa pagpaminaw sa ilang mga concerns sa healthcare services sa Sugbo. Service with a smile. So basically, it's a way of reminding everyone we serve with a smile. This is just a mechanism set up para people will know para mga Cebuano na is providing public health services na they have a line na kung nasa may problema na I think they will still meet man siguro ang grievance committee and set up mechanism could be so para at least mas-systemize nila ang ilang mechanism. Possible ila mo na pa sila grievance back sa tanang hospital ato dito entertain. So this is just an executive order made by the governor in order to set up the grievance mechanism under the public health services through the Department of PHO. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga musunod nga oras at tangi ang mga balita nga may labot ang Sugbo, dinhilang sa Sugbo News. Ako si Monching Auxdero, maayong hapon.